usa nga makahatag tag inspiration sa atong mga anak. Base pod sa ilang makita nato. Dili dapat nato atong mga anak nga dadon, example dadon na bulangan, ugalan, or asa nato dadon sa mga imnanan. So, ang mga bata makaigsunan, so mao po na ila posibleng mamatan nga mao mo akong amahan. So, mo nilang nakita. Muna say ang bata ma-curious kung sige kay lami anang kanang gitawag og tandway. Matod pa nila ang word kuno nga tandway, ang meaning ana tanan demonyo og ang yawa na anini. Mo din ay word ng tandway. Tanan demonyo og ang yawa ana anini tandway. Tinuod yun. Ano man, kung inom kag tandway, mahubog na kag maayo, tanang kinaya sa yawa na diya. Ang pugiro,